siya pang chinuwan. Oo. Ang manok. Oh, kani guys kay luya, ahos og unsa gani? Sile? Sile. At sal. Unya, Bombay. Umod ay ni ang taon ko ma. Potato, kamatis, og muday ni guys. So, need ay kuan. Muday ni ang handaon. So, muday ni guys no. So, isapaw-sapaw ra day ni guys no. Kay wa may kabutangan guys. Gamay kayo ang lamisa guys. So, muday na guys. Kung naamoy birthday, pagdampo doon kanang lamisa. Kay taga na bitag handa karon kay birthday god. Puno sa utang-utang ba? Ana. Muday na guys. Puno kayo to sa utang karon. Sanay birthday. Muday ni ang nag-birthday guys. Muday ni. Muday ni ang nag-birthday guys. So kaniya guys, silong vlogs guys. So yan ay putito. Kani kay usa ni ma? Cornstarch. Cornstarch. Kaya ko na rin Spring onion. Niya. Kani guys, wako kailaan ni guys. Nya, carrots guys. So, muday ni carrots, potato. So, daghan na day mig handa karon guys. Bye-bye. Watching. Love you all.